Kinsa man ang manubag kung mahugno o maguba ang building. Sumapa sa Article 1723 sa The New Civil Code. So, gani sa 15 ka tuig gikan sa pagtukod, mo collapse o mahugno ang building, ang dunay tulubagon, ang architect ug ang engineer sa mao nga building. Laing dunay tulubagon ang kontraktor. Kung ang pagkaguba sa building tungod sa depektuso nga mga materialis o dili pulido nga pagkatrabaho, niingon pagyud ang balaod, pananglitan og ang engineer og ang architect direkta nga ni supervise sa kontraktor, maapil ang engineer og architect sa pagbayad og danyos. So sa panahon nga dunay damage sa building sud sa 15 ka tuig gikas pagtukod, tulo ka mga tao ang mahimong gukdon: ang engineer, ang architect ug ang kontraktor.